Ang atong tema karon nagauluhan, dili ang tanang bulawan masiddak. Ang buot ipasabot niini nga pulong, dili ang tanang nagasidlak nga kinig bulawan. Ang buot ipasabot niini nga kung kita makakita og nagasidlak kini dili tanan bulawan. Atong basahon ang Salmo 19:7. Ang kasuguan ni Jehova mahingpit nga nagabag-o sa kalag. Ang pagpamatuod ni Jehova matinumanon nga nagahimo nga maalam sa mga walay pagtagad. Pulong ni ang balaod ni Jehova perpekto. Pwede nga mo kambyo sa tanan. Pwede ilisan ang sa katawo. Og unsa nga direksyon ang akong bot ipasabot nga makambyo ang sa katawo. Ang bot ipasabot nga ang mga tao nagahuna sa hunahuna ang Ginoo makakambyo kaniya. Og sa unsa nga direksyon nga ang Ginoo magakambyo kanila. Ang pulong sa Ginoo padulong sa usa ka direksyon. Ang direksyon nga mokambyo sa unsay convenience sa Ginoo. Sa usa ka pulong sa unsay akong gibasa sa Biblia, dili kay kini akong gusto nga may sabtan. Kung unsa ang Ginoo nga iyang pagbuot nga ako makasabot. Sa Salmo 19:8, ang mga sugo ni Jehova mga matulid nga nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo ni Jehova ulay man nga nagahayag sa mga mata. Bisan ang mga tao magabasa niini nga pulong, ang mga tao nga sige ra gyapon og hunahuna nga ang pulong sa Ginoo dili perpekto. Pero ang pulong sa Ginoo gaingon nga kini perpekto. Ug magahimo kanako ug malipayon sa akong sulod sa akong kasing-kasing. Nganong nagahimo man kini kanako nga malipayon? Ug ako mosunod sa pulong sa Ginoo, ako magamalipayon. Sa diha nga gisulat sa Ginoo ang iyahang mga sugo, ang Ginoo nagasulat sa perpekto nga dalan. Ug kini perpekto. Walay mali sa pulong sa balaod sa Ginoo. Usab ang buot ipasabot sa perfecto mura og sukod sa atong paggamit sa lain nga sinultihan. Unsa ang ato ang role o unsa ato ang sukdanan sa gisulti sa Ginoo. Ang Biblia mao ang atong sukdanan, mao ang atong giya. Ang tawag niini Turan. Tura usa kini ka pulong sa Hebro. Ug kini ato ang buot ipasabot niini sa atong pulong. Kini ingon nga kini balaod sa pagtudlo sa balaod sa Dios. Ang balaod sa Ginoo ang buot pasabot Tura. Ang mga tao, siyempre gusto nila nga punan ang pulong sa Ginoo. Mga pastor sa kanining panahona, sige, perminay intensyon. O kini ilang gihimo, kada adlaw sa ilang mga simbahan. Permi nilang punan ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, dili na kinahanglan og ideya sa uban pa. Ang Biblia, mao ang tanan. Mao kini ang tanan atong kinahanglan. Dili na nato kinahanglan nga punan or kuhaan pa. Atong abrihan ang atong Biblia sa unang Timoteo 6:3. Kon aduna may tao nga magatudlo nga sukwahi niini ug walay pag-uyon sa maayong mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo ug sa tuluhan nga sibo sa pagkadiyosnon. Daghang mga pastor sa mga simbahanan sukwahi sila sa mga pulong sa Biblia.
ila sukwahi sila sa giingon sa Biblia. Ang ilang gipang preach gikuha nila sa mga libro nga dili man Biblia. Ideya sa laing mga tawo. Sa mga tawo nga wa gani sila kaila. Mga ideya nga sukwahi pero dili gikan sa Biblia. Ug kini ang rason sa mga Kristiyano wa sila dili sila moadto sa Biblia kung naa sila'y problema. Ministro, pastor og daghan pa sa atong mga kasimbahanan nga Kristiyano, sila nagatudlo og laing mga butang gawas sa Biblia. Ug ang Ginoo nagadili ni kanila niini nga mga butanga. Ang Ginoo nagaingon kaninyo karon, pagbantay kamo na nianang mga tawhana. Ang ilang gitudlo dili maayo. Dili kinigikan sa Biblia ang ilang gipangtudlo. Atong lantawon kung unsa ang rason nganong sila ilang gipang tuwersi ang pulong sa Ginoo. Atong basahon ang unang Timoteo 6:4. Kini siya nagapaburot sa iyang kaugalingon. Siya walay alamag, gikabuangan niya ang pagpakiglantugi ug pagpakiglalis bahin sa mga pulong nga musangpot sa kasina, pagbahin-bahin, pagsulti sa pagdaot sa uban, dautan nga mga katahap. Karon nakasabot na ba kita nganong nagaingon ana sila? Dili sila Kristiyano, pero naa sila sa mga kasimbahanan. Dili sila Kristiyano, pero nagatudlo sila sa mga kasimbahanan nga Kristiyano. Ang Biblia nagaingon sa unang Timoteo 6:4, wa sila kabalo. Usa kini ka kalapastangan sa Dios. Usa kini kabutang nga ilang gipang sagol-sagol, dayon ila kining gituwersa, dayon ila kining sangyaw. Ug kita mga Kristiyano ato kining gidawat. Nganong kinahanglan nato nga modawat niini mga butanga nga dili mao. Ug ang usa ka tawo mo hatag kanato og pagkaon nya kini daot na og wa nay di na pwedeng makaon, dawaton ba nato kini? Kaonon ba nato? Ako dili. Nganong kita mudawat sa pulong nga dili gikan sa Ginoo. Ato na pong abrihan ang primerong Timoteo 6:5 o paglalisay sa mga tao nga dunot og panghuna-huna og nakabsan sa kamatuuran nga nanagdahom nga ang pagkadiyos nun mao'y paagi sa pagpakaganansiya. Ang mga tao, mga ministro, ilahang gituwersa ang pulong sa Ginoo tungod sa pagkakulang nila og kwarta o mga unsa pa. Sila nagpakabuhi sa mga tao nga wala nagabasa sa Biblia ug wala kini kaalam. Wala nila nasabtan ang Biblia tungod kay ang Ginoo wala nagapakita kanila sa iyang pulong, wala nagaabre silang mga huna-huna. Ang ilahang gusto kwarta lamang ug wa nay lain. Ila kining gihimo sama sa usa ka trabaho. Ang pulong sa Ginoo dili usa ka trabaho. Ug ang meaning niini nga kita dili makuha og ginansya sa pagpasangyaw sa pulong sa Ginoo. Kini mga tao nga nagasangyaw, nagahimo sila og sukwahi sa pulong sa Ginoo. Ug ang mga tao nga nagasunod kanila ug nagatuo kanila usab nagahimo og di mao tungod kay sila nagadawat niini. Dili nato kinahanglan nga dawaton ang mga butang nga di mao. Atong abrihan ang mga buhat 10 ingon ka nato istorya ka nato sa usa ka igsuon gikan sa Berea.
Berea usa kini ka lugar. Ug kini mga igsuon, sige nila og examine si Paul. Tanang gisulti ni Paul, ilaha kining gi-check. Ilaha kining gi-review. Kinahanglan nga ato kining kuhaon nga batasan. Pag inyong lantawon sa Biblia kung unsa katinuod ang akong giingon, ayaw ninyo dawata og dili man kini mao. Ayaw ninyo dawata. Mao kini ang gihimo sa Biblia sa atong kinabuhi. Dili ta mga ignorante. Dili kinahanglan mahimo magpagka-ignorante na lang ta. Kinahanglan nga atong i-review ang Biblia sa daghang panahon. Kung unsa man ang gipangsulti sa atong mga pastor, kinahanglan nga ato kining isusihon sa Biblia og insakto bagid kini. Atong haabrihan ang atong Biblia sa 2 Timoteo 3:16. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kung saan giingon sa Ginoo, naay kapasidad para sa pagtudlo sa mga katawhan, para sa correct sa mga tawo, ug sa pagpakita sa dalan sa Ginoo, ang dalan sa panginabuhi. Ang Biblia, mao lang atong kinahanglan, wa nay lain pa. Atong abrihan ang atong Biblia sa Hebro. Atong abrihan ang atong Biblia sa Hebreohanon 4:12. Ato kining basahon. Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo naay gahom. Ang tanang pulong sa Ginoo naay gahom ug kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo kinabuhi. Ang otro mga libro wala kini gahom. Ang mga idolo sa mga estatwa wala kini gahom. Bato lamang kini. Unsa ang rason ngano nga ang mga pastor magakuha og mga ilahang mga sermon gikan sa mga libro nga wala man kini gahom. Wala man kini kini mga libros, mga kinahanglan atong dawaton ang pulong sa Ginoo. Dili kini choice lamang ato kining dawaton or dili man ato dawaton. Kinahanglan nato kini sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo tama lamang ang iyang kapasidad para sa atong kinabuhi. Pwede nato kining gamiton sama sa uksa ka medisina. Ang pulong sa Ginoo mosulod sa sulod nato ug makita niya ang tanan nga naa sa atong sulod. Ug ngano nga daghan mga pastor nga magatangtang niini gikan sa pulong sa Ginoo. Mga kaaway sila sa Dios. Nakipag-away sila sa Dios ug kini sa kadakong sala. Ug akong ituwersa ang pulong sa Ginoo, kaaway ako sa Ginoo. Mga igsoon, kinahanglan nga atong basahon ang atong mga Biblia. Kinahanglan nga atong tudluan ang atong mga anak. Kinahanglan nga ato kining basahon sa atong panimalay kada adlaw, di lamang sa mga simbahan. Kay kini mao ang atong giya sa atong pagkinabuhi. Mao lamang kini ang atong giya sa kinabuhi. Unsa ang mga gipanghuna-una sa atong mga batanon sa mga eskwelahan? Dili kini mao ang atong giya. Mga pagano kini sila. Ang mga pagano dili atong giya, kung dili ang pulong lamang sa Ginoo. Mato kita sa Hebreohanon 4:13. Ato kining basahon. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago. Hinunua ang tanang butang binuksan ug dayag
sa mga mata niya, kang kinsa maghatag raon niya kitag husay. Ang Ginoo makakita sa klaro sa iyahang mga tawo, ug kita responsable sa atong mga gipanghimo. Responsable sa unsa nga dalan, ug unsa nga akong nadawat, ug unsa nga akong pagkinabuhi. Ang Biblia klaro kaayo. Nakadungog ako og daghang mga tawo nga nagaingon nga ang Biblia dili daw klaro. Dili bagid kini klaro o dili sila gusto nga mosabot niini. Ay dili nila gusto nga mosunod sa Ginoong Hesukristo. Aduna koy usa ka example. Ang Biblia nagaingon ayaw og panapaw o ayaw pag-commit og adulteria. Unsa nga parte nga dili ninyo na asabtan? Ang Ginoo nagaingon nga ayaw pagpanapaw. Nya wala ko muna sa mo kasabot. Dili nila gusto nga isulti kini nga pulong. Tungod kay sila nga hadlok nga ang ilang mga membro di na mohatag og kwarta nila. Og kini ilang kuhaan o ilang ituwersa, wa sila nagatudlo sa pulong sa Ginoo. Nikaon ba kamo og pagkaon nga daot na? Og kana nga pagkaon nga wa na sa maayong kondisyon, kaonan ba gininyo? Unsay rason nga kamo ni dawat og pulong nga gituwersa? Mubalik ta sa Biblia. Mo sunod kita sa Ginoo. Ang Biblia mao atong giya sa kinabuhi. Mao kini ang atong sugdanan. Magaampo kita sa dawat lamang sa Biblia. Ginoo, kabalo ka sa namo tanan sa unsa kami. Kay balaw ka Ginoo nga kami nagkasala. Mali nga nahimong sala. Makasasala kami. Makasasala kami sa dili pagsunod kanimo. Gusto ko muundang og paminaw sa mga payaso. Gusto ko muundang og paminaw niya nang nagabiro lamang og naga-joke lamang. Akong gidawat ang imong pulong. Nga mao lang kini ang gamhanan. Nga kini mao lamang ang makatabang kanako. Nga kini akong dawaton nga presko. Ug ang akong gipangayo kanimo kini mga pastora nga wala nagatudlo sa pulong sa Ginoo. Gikuha nila ang imong pulong para sa ginansya. Pero ako mosunod kanimo, Jesus. Sa ngalan ni Hesukristo ako nagaampo. Amen.